Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 21 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan Kapitulo 6 Versikulo 35 ngadto sa 40. Si Jesus mingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako, apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayod isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kun dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni kao o Kristo.